So guys, patanaw unta mo karon sa koleksyon nato karong adlaw. Mao ni siya. Onya plus ig tray nga bag-o, transport ig tray nato plastic siya. Napalit ni namo sa TikTok shop, no? So mao ni siya, tanawan ninyo. Mangulikta ta ninyo. Kuyugi ko ninyo, mangulikta ta og itlog. Gikaon mo. Sabog-sabaga lang nato. Sa tiga na to sila. Horot ra gid nila, kadit ra kayo. For today's video guys, atong testingan ang ato ang katong plastic nga egg tray nga napalit sa Shopee. TikTok din ni ako napalit, no. Kasi nakagamit ang mga inaning nga tray, no, plastic transport tray niya to para padong sa Lapu-Lapu. Comment down below ko, no. Sa itong buhaton, patanawon ta mo sa mangulikta kog itlog, no. Nako igta. Ugi ko ninyo. Tanaw na tong naay mga itlog diri daghan. So ato sa butang dire. Ara na to ibutang kay anak nato ibang butang itlog, no. Iduha di ari ay. Nindot siya guys. Anak. Pod duha. I-clear machine na to. Sukay mang mangitlog kani sila. Nag-relax ra dire kay init. Daghang itlog kay pa ka collect og egg si auntie. No, morning ang oras karon mga alas 11 na. Dapat 9 or 10, no. Ari ay tulo di ari ay. So ganahan mo maging inaani kaning manuka nindot ninyo gamiton kani sila dominant, no. Dominant ang iyang name, mao na siya ang nag-develop aning manok, no, hybrids. Nga company name na ay mugka libog, no. Gikan gihapon na sila sa mga heritage. Napadagan kay mga itlog. Pay tulo di ari oh. Ato lang ko anon kay mabuak. Gamay na lang ni akong manok, mga 30 kapin na lang ni sila. 36, 35 ba. Pero ang kusog pa kay sila mga itlog, no. 2 years na ni sila. 1 year kapin. Napay usa oh. Ato ning nindot ning krita. Plastic. Sod ang large ani. Kani ay kay bag-ogoro ni ng itlog siya. Ang itlog nindot kaya ang egg sa itom 109 kay dark yang shell. So hapit na ta ka half sa tray oh. Napadiari. Napa ay duha. Mangitlog pag gining uban unya. Gapa ang tray, pwede ninyo kung anon po labi na katong i-transport, no. Pero di na nato i-apil og hatag sa buyer. Oy, na usa gamay, gamatitoy. Gamay guys, dako. Daghan kay tag collection ron. Basin mo kaabot ni og usa ka tray. Kaning gamay kamera mo consume ana. Nga mo itlog pa ni sila kahapon pod. Ang uban nga mo itlog kahapon. Ang manok magod mangitlog na sila every 26 hours, no? Pwede mo maglighting para mas mo itlog sila. Na mo develop sa ilang dapat okay baw na napaay. Oops, astol ka buok. Oh. Grabe. Buyag kay mangitlog ato ang mga manokes, no? Butang na to dire. Hapit ni. Usa ka tray. Kuha nga nalag. Kuan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kuha nga nalag unom. Mausa ka tray na ni. Mga tray gini sila kay. Average na mo 1 tray a day na malang.
Kay gamay na lang among chikenes. Mo na sila ang mga itlogay. O ganahan mo ani, mga ingon aning manok. Na ako'y kaming piso po ani. Na po'y nag-reserve na ko ani. No, 100 ra pod to kabuk akong gi pa book. Ano siya? Lah, na manok nakagawas dito. Dakpo na to dra ay. Bay, laki. Dara nindot ang atong crate bag-o na palit no. Choy kayo.